Luzon, Visayas, kag Mindanao to abroad. Sa akong mga kaigsuunan, sa akong mga friends, sa akong mga amigo, kag mga amiga, sa subong nga gabi, padayon sa aton istorya nga naandan dire sa akong live session. Kag kanunay kita nagahisgot sa gitawag mga pasumbingay, palaanggit-anggiran, akong mga parabolik na istorya nga nagakunik kini sa biblical. Kaya atong diri gina istoryahan amo ang material kag spiritual. Ay matingala guro kamo o nganong nagsigi og hisgot parte sa Dios o mga kayuhan. Kay natural lamang mga igsuon ko nga kita magsandig kita sa Dios. Bisan diin man kita magtrabaho, bisan diin man kita nga magkadto sa atong pagikan, pagpaingon, simple naman. Nagasandig kita sa Dios para sa atong mga guidance nga maayo, sa aton pagpanginabuhi, upod sa atong pamilya, sa aton isig kaingon, o labaw sa nga tanan, nga kaupod naton ang mahal nga Dios ug makagagahom sa tanan. Ang istorya dire mao kini gahapon nga nanso. Kay dire sa atong mga istorya, naghatod kita og mga balita nga mga maayo, mga pinulungan, mensahe nga maayo dira sa atong mga kaigsuonan. Kay ning atong istorya, mga igsoon, nagahisgot kita sa gitawag nga mga pasumbingay, mga palaanggid-anggiran o halimbawa kay ari kita sa gitawag climate change. Kay kining aton istorya may labot kini sa atong panahon sa managakalatabo kining aton kalibutan. Kining aton istorya isa kini nga mga pagpalumdum o paalaala sa ating mga kaigsunan. Paalala para makapangandam kita sa mga panghilabo nga nagakalatabo karon. Patay diri, patay dito. Kalamidad diri, kalamidad dito. Kining akong istorya diri nagahatod kaninyo og pahinumdum para sa atong mga panghitabo karon. Kaya ang ato diri gikuha gayod, dili lamang nagampo kita, dili lamang nagrosaryo kita. Og kinasing-kasing gid nga pagrosaryo og pag-ayo sa Ginoo, pagpropose sa Ginoo para nga makabot naton ang atong gipangandoy nga ihilayo kita sa tanang kasalagman. Maong kining purpose diri sa aton istorya diri sa social media. Kay nag-istorya kita parte sa Dios, hindi mo sulingon nga magbabasa kita og Bible. O relihiyoso o kun isa ako ka taga-alagad sa simbahan. Dili ako alagad sa simbahan, kundi taga-tudlo gayud sa mga ginatudlo nga ara sa simbahan, mga kaigsunan. Ano bala ang ginatudlo sa simbahan? Mga doktrina nga iya sa Ginoo para sa pagmaymay, para sa pagpangandam kag pagampo sa atong panahon karon. Ano makaingon man ko nga ang akon istorya may kunik kini sa atong kalibutan karon o may kunik kini sa atong pagpangabuhi sa kalibutan, sa atong gobyerno, mga igsuon ko. Kaya ining title sa atong istorya, nagasiling, ang tingog sa tao, tingog sa Diyos, ug ang tingog sa Diyos, mao'y tingog sa tao. Sa atong pa, may kunik ini sa atong gobyerno. Kay maumanggani kini nga, ang giingon diri, tumano nato ang balaod sa Diyos ug balaod sa gobyerno. Kay ang balaod sa Diyos ara sa gobyerno. Ara sa gobyerno ang balaod sa Dios. Mao kini ang atong istoryahan nga mga balaod para hindi kita matalang. Kay giingon ko na aton makita karon kung asa ta nag-agi. Sa dalan ba nga mahawan o kung sa dalan ba nga masiot. O nagmalipayon ka ba o nagkalisod ka ba? Nagsakripisyo ka ba? Wala ka ba magsakripisyo? O may pagkabala ka kabala?
o may pag-ulikid ka, may pagkabalaka ka, o kung may pagpabaya ka. Kay ang mga tao nga nagapabaya, nagaagi na sila sa mahawan nga alagyan. Ila ang tanan, ilang tanan kadalanan, ilang tanan kalasangan, ila tanan ang kawayangan, ila na tanan kay wala na sila kabalaka sa ila isig katawo. Pero ang mga taong nagsakripisyo, naningkamot, mag-ugmad sa pangabuhi, pagtudlo sa kaugalingon mismo, kaugalingon mga anak, kaugalingon na pamilya, gin tatap para mapangandaman kagikabalakan ang atong pamilya nga dili madaldal sa mga kalautan niining mga panahon mga kaigsunan. Hinuon ang kamatayon walay gibasihan. Matarong ka man o dautan ka man, walay gipili ang atong panahon. Lungano na kaingon kita, ang tingog sa tao mao tingog sa Dios. Kay ang Dios maoy nagmando sa atong gobyerno nga balaod sa Dios ug balaod sa gobyerno. Mao kanang aton sundon, mga igsoon ko. Kay karon nganong moingon man balaod sa Dios ug balaod sa gobyerno? Gikinahanglan og ang tingog sa tawo mao tingog sa Dios. Kay ang tingog sa tawo majority maoy magmadaogon. Dili magbadaogon ang dili majority. Kadtong majority maoy magbadaogon. Kay sila kung diintong majority nga mga agreemento magagisabutan, mauna siya ang himo og balaod kay sila mao ang tingog sa Dios. Mao manggani nga ikaw usa ikaw kakapitan panahon sa pagpili ay sa barangay kapitan, mapilian ka sang tao, ikaw ang tao nga gipili sa tao nga ikaw mahimuong kang kapitan. Og ikaw usab mayor pag abot sang eleksyon, makalingkod ka nga bilang mayor, gibutan ka sa Dios kay tingog sa tao maoy nagpalingkod nimo. Kay ang tao mao ang tingog sa Dios. Ito ang imong paglingkod bilang nagapamahala ka sa atong barangay, sa atong syudad, sa atong pa gibutan ka sa Dios. Nagdaog ka bilang gobernador, nagdaog ka bilang congressman, o nagdaog ka bilang presidente sa Pilipinas, gibutan ka sa Dios. Kay ang tao ang nagpili sa imo. Kay matod pa, ang tingog sa tao mao tingog sa Dios. Mao kana ang klaro og realidad mga kinsa man di ay nagpalingkod nimo diha. Ang Dios. Kung imo lang taon kag imong susiyon, walay Dios nga nagpalingkod nimo diha kundi ang tao. Ang tao ang nagboto sa imo nga palingkuron kada kay himuon ka nga alagad sa gobyerno. Kay ang alagad sang gobyerno mao ang tao nga nagpalingkod nimo. Mao nang gitawag nga ang tao mao ang gobyerno mao ang tao. Mao nang gitawag diha mga kaigsuonan. Mao nay klaro di ang istorya mga igsoon ko. Sa aton pa ang panahon naton karon, katulad sa giingon nga manaog ang ginharian sa Dios gikan sa langit. Malapit na manaog ang ginharian sa Dios. Ang bagong Jerusalem manaog na gikan sa langit og maabot na diri sa duta, manaog gikan sa langit. Mga kaigsuonan ko, mutuo mo anang istorya nga ang ginharian sa bagong Jerusalem manaog diri sa duta halin sa langit. Ayaw magtuan na mga igsoon kay usa na siya ka parabol. Kay balo ka mo mga igsoon sa ako nahibalaan kay di man ko magbabasag Bible. Ang balaang kasulatan, ang mga Bible, ang nasulat diha 10% lamang, ang 90 wala ang tanang kasaysayan sa Ginoo. Mga tao nang pala wala da makumpleto ang pagsulat. May ara wala masulat mga kaigsunan. Kag ang ara sa Bible kanang gitawag nga Bible, naa diya ang mga
na parabol o palaanggiran nga mga istorya, mga pabati-bati, mga paliko-liko nga istorya ara diya sa Revelation, mga kaigsunan. Kag ang Bible isa ina siya ka kung sa pakinhason pa pareha na siya sa tukiba sa pakinhason. Excuse me. Pareho sa tukiba sa pakinhason ang Bible. Kay ang unod, imo pa siya pangitaon, imo pa okbon ang unod. Unsaon nimo pagpangita ang unod kay kanang diha sa Bible pabati-bati lang na mga igsuon. Mga paliko-liko ng istorya. Karon kay giingon man dira moadto na pud tag Bible mga igsuon. Kay nga ang atong gobyerno kag ang Dios isa lang. Kay ang tingog sa Dios, tingog sa tao, ug ang balaod sa Dios maoy balaod sa tao. Dato pa unsaon nimo na pagsulbar dato ba? Ang Dios di ay maoy mohatag og balaod sa tao. Kay nga naman kun pero sinang ara sa Senado o Kongreso, halimbawa lang kita way man ta sina kaalam-alaman ang ila trabaho kay dili man ta abogado, dili man ta graduate, way ganit ta tinapusa bisag elementary wa ta katapos, no? Maay na nakatapos ka elementary, maay na gyud nakatapos kag high school o college. Maswerte ka kay nakatapos ka. Pero ug makasabot na unta kas balaod, hinaot unta nga taas ka nag kahibalo, makasabot kas balaod mga igsoon nga kun ikaw na puloy may mahala, makasabot kas balaod mga kaigsuonan sa atong kay diri sa atong gobyerno sa Pilipinas wala may gibisihan bisag wala kay alam pwede man ikaw mga lagad sa atong gobyerno bilang isa ka opisyalis o leader diri sa atong gobyerno mga kaigsuonan ko. Sa ako lang nang nahibalan mga igsoon. Ngano nagkadto man istorya kay nagbase kita lagi sa panahon nato karon. Ngano unsay inahitabo karon mga igsoon. No? Patay diri, patay dito. Ngano man tungod ari na kita sa gisiling nya pagbalik sa Dios hukman niya ang mga buhi og minatay. Sa aton pa karon makita nimo sa giingon ko na ang mahigpit nga balaod mga kaigsunan kung gamiton mo ang imong pagkakapitan, gamiton mo imong pagka-mayor, gamiton mo ang imong pagka-presidente sa Pilipinas, pwede nimo tapalan kay may tingog ka nga ayaw lang. Kay wala dili na pwede. Kinanglan maumid ta sina. Pahipusa na. Anong istorya ba? Di simple ayaw na ninyo ipadayon kay daghang malamita na. Malamita kay nga naman para sila karon mga kurap, mga nano ng mga ginahimo sa itong gobyerno. Siyempre, daghan sila ang madamay kung tumanon ang balaod, mga kaigsunan. Kung tumanon ang balaod, kay balaod man ang ibasyan, nan karon. Kay makadto man kita sa Kongreso ug Senado, og sila karon maghukom ni alang mga taong mga nakasala. Pwede magkunik-kunik kung sino diha ang mga tao involved. Madala na sila. Kung dili lang hilabtan sa presidente, dili lang manahimik na lang ang presidente, pasagda na lang siya diya, kay sila man ang tagapamahala, sila man ang tagahukom. Kay ang ila tingog mo tingog sa Dios, ang tingog ni sa Dios mo, ang tingog nila diha, tingog sa Dios. Gitawag majority sila. Tingog nila, tingog sa Dios, tingog sa Dios, tingog nila. Sa atong pa hukman nila ang tao makasala, mga kaigsunan. Mauna mga igsuon ang tinuod nga balaod kung ipairal mga igsuon ko sa mahigpit nga balaod ning atong nasod nga Pilipinas. Mao kining atong gikahadlukan karon mga kaigsunan kay
duha ka klase ang tao. Gusto nila, ang ila gusto ipairal nila. Nan kita nga mga tao, magpabulag-bulag ta, gubon ta ang buwas damlag sang atong kabataan, pwede ta mag-upod sa ila. Sa mga taong masinupakon sa balaod sa gobyerno, pwede ta to mag-upod sa ila. Pero ang buwas damlag sang atong kabataan, mga apo nato, mga kaisunan, mamalik na usab to mga kagahapon, mga kaigsunan, nga atong kinabuhi diri sa atong nasod nga Pilipinas, dili kita magbantay, mga kaigsunan, sa kining atong pag-ampo. Anay giingon nga kon inali mabulyaso kita, mga kaigsunan, wala tay mahimo sa pagbuot sa Dios. Kay aniya na kita sa paghukom. Mahukman ka, mapamatud-an ka, nakasala ka, ibanlod ka sa presyon. Hukman ka nga buhi, mga kaigsunan. Mao na kwandira, mao na realidad dira, mga kaigsunan ko. Kay kun balaod ang istoryahan ta, mga kaigsunan, mahigpit ang balaod. Kining atong istorya karon, mga kaigsunan, ning gabi karon, medyo gipanan-aw naton ang mga kayamanan ning atong nasod nga Pilipinas. Dili pwede nga maghambin kita sa gitawag nga kahamungayaan. Kay kun mahambinta ang kahamungayaan, magpagusto na ang tao. Maunay dili gusto sa Dios. Maunay dili gusto sa gobyerno. Magpagusto kita, mga kaigsunan. Mao kini nga iampo naton nga magtadlong atong gobyerno aron dili ta madamay nining atong panahon karon. Kay wala tay labot sa ilang gera, mga kaigsunan. Sa ilang gubot wala tay labot, mga kaigsunan. Kaya ang aton karon panahon, gitadlong sa Dios. Tadlongon sa Dios ang insaktong balaod ning atong nasod nga Pilipinas. Kay diri sa Pilipinas nataktak ang gugma sa Dios. Kag diriya balikon ang the first and the last, the beginning of the end. Kung ano siya sang una, mamalik na ang panahon, mga kaigsunan. Diri sa aton, the land promise of Mindanao, mga kaigsunan. Philippines is the Holy Land. Philippines to the blessed country. Mao kini ang istorya sa usa ka tigulang, dili nato kalimtan. Busa kining ato karong istorya, mga igsuon. Nga pagbantay gayud, mao ang paghatag og maayong balita og sugilanon diya sa ato mga igsuon pagtulunan. Kining ato mga igsuon, mga misyonaryo ug misyonarya, nakasabot na mo og unsay buot ko ipasabot. Kay ining atong istorya palaping-laping ni, halimbawa ni, kung ikaw makasabot sa istorya ko, sa giingon pa diya nga nagmarka kitag pula, lantaw ko ng imong kulumag ko kung unsang imong nakita diya, unsa nang gihatag sa aton nga mga sinyalis, mga kaigsunan. Kay panahon na karon sa paghukom sa kalibutan, mga kaigsunan. Mamalik na ang mga kaniadtong mga panahon. Maunay tugon og istorya sa dunia. Busa kita dili ta magkumpiyansa. Kitang mga misyonaryo ug misyonarya og masayop kita sa atong mga balaod karon. Mahimong mahamulag kanato ang Dios. Biyaan kita sa Dios. Pasagdan kita sa Dios. Tuasa sa mga taong mga dili mga misyonaryo. Mga buutan to sila. Ha? Mga kaigsunan. May mga kaigsuunan tang mga dili misyonaryo. Mga buutan man sila. Musa, dito siya magtago. Kay mga igsuon. Kaila naman kita kung
unsay kinaiyahan o kinsa may nagdala sa manggad. Kinsay nagdala sa manggad? Ang Santissima Trinidad. Ang Diyos nga Amay, ang Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo. Mao'y nagdala sa manggad nining kalibutan. Siya ay mao'y tag-iya sa manggad nining kalibutan. Ang Santissima Trinidad, mga kaigsunan. Giunsa nato ka na pagtanaw. Kining atong sitwasyon, mga kaigsunan, nagpadayon kita sa pag-spiritual study. Anong study sa spiritual study? Kanang gitanaw nimo ang maabot. Ang mga panghitabo imo lang nakita. Para mapangandaman naton. Mamanggani gipabiyaan ang pagpanigarilyo, pag-inom, pagpanugal. Aron manahimi kita, aron limpyo ang atong pagkatao, aron may katungod kita sa pagsulod sa mga ganhaan sa ginharian sa langit. Kay didto sa biblikal lang ingon, labhi ang mataas mo nga biste para may katungod ka sa pagsulod sa mga ganhaan sa syudad. Pangutan ako ninyong kaugalingon kung kinsay may syudad karon. Kinsay may syudad karon. Mao nang giingon didto sa balaang kasulatan biblikal. Moabot ang ginharian sa Dios gikan sa langit, manaog ang bag-ong Jerusalem ngari sa duta. Tinuod ba? Yes, tinuod na. Pero dili kay manaog halin sa langit. The first and the last, the beginning of the end. Mga igsoon, ang balay sa Dios, ang Old Jerusalem, gitrabaho to sa mga tao. Gibutangan to sa gilubngan ato sa Dios nga Amay. Sino nga Amay? Amay ni Jesus. Mga igsoon, Amay ni Jesus Christ didto ginlubong sa Old Jerusalem. Kinsa ang amahan ni Jesus Christ? Si San Jose. Mauto ang gilubong didto sa daan nga Jerusalem, gitawag Old Jerusalem. Unya karon kay mo. Kadtong Old Jerusalem, kadtong nawala na karon nga paraiso, matud pa o Old Jerusalem, ibalik o nawala na dito sa kasadpan sa Middle East kun hain na karon ang patay nga lawas o dito sa paraiso o sa ginharian sa amahan. Ilang gibalik-balik ang istorya nga mobalik kuno ang Dios upod ang iyang gingharian manaog gikan sa langit. Mga igsuon ko, biblical nag istorya. Sa English nga pagkaistorya, the lost paradise that restored again. Ang paraiso pagatukoron liwat. Ang pamangkot, mga kaigsunan. Tinuod ba nga manaog gikan sa langit? Hindi, trabaho una sa mga tao. Ang pangutana, nagtrabaho ka ba karon para sa ginharian sa Dios? Nga mahimong bag-ong Jerusalem? Ang pangutana. Nya unsa man karon pag kabutanga karon nga nagiingon pa dito. Pagtago, ayaw og tago og manggad sa ibabaw sa yuta kay basi tayon ka, patyon ka. Ayaw pagtago og manggad. Magpatago ka og manggad sa kaharian ng Diyos. Unya, ikaw isa ka kamisyonaryo, isa ka kamembro. Unsa man nimo na karon kay nasabtan man nimo na, hindi patago ka. Dili na kita magreklamo kay nagpatago ta. Kay ang kaharian sa Dios, mga kaigsunan, nagamit og kuryente, nagamit og tubig,
na ay mga caretaker, na ay mga serbisyo, naggamit sila og nagkaon po na sila, naningabuhi po na sila diha sa kaharian sa Dios. Unsa man karon kay usa man ikaw katao sa Dios, unsa may imong buhaton, siyempre kay ikaw iyang tao, siya ang atong Dios, ha? Siya ang atong Dios, kita ang iyang mga katawan. Unsaon man ato mahimo karon? Gitabangan nato ang kingharian nga matapos. Kay natapos na ang ginharian, ang paraiso 1975, 1975, tapos na ang paraiso, tapos na ang The Golden City. Ang material na lang maoy gipaapon, mga kaigsunan. 1975, naana sa mensahe. Mo kana mga igsuon nga kining akong istorya palaping-laping ni, di man kita magsentro kay base mo ingon sila nga dili man po pwede nga magsigi tadig bantala sa PBMA, magsigi tadig kuan sa PBMA, kay ang PBMA dili man negosyo, dili man pwede nga mag-advertise sa diri, mga igsuon. Mao kini ang istorya ko karon. Kung diin man makadto kining akong istorya, mong mga sugilanon, mga message, ang mga misyonaryo makasabot unta na sila sa akong istorya, mga igsoon. Ang akong istorya, kung asa man ni makaabot, ako lang gihangyo mga igsoon, magampo ta, nga magmalambuon o giyahan ang aton presidente, giyahan ang atong presidente, tagapamahalaan ng atong nasod nga Pilipinas, iampo naton, magmalambuon ang aton mga kaumahan, mga kadagatan, mga negosyo sa pribado, ang may mga kurso, makatrabaho, mga igsuon giyahan ang aton mga opisyalis sa atong nasod nga Pilipinas, o mahilayo ang atong nasod sa mga katalagman ug mga sakuna, o kining atong pamilya, mga kaigsuonan. Mao kining istorya ko karon, Sister Michelle Villacarlos. Maayong gabi. Mao kini ang giingon diya, mga kaigsuonan, nga atong tabangan, pagampo, pagpangaliya ang atong karong panahon para sa atong mga kaanakan, sa atong mga kaapuhan, mga anak sa atong anak. Dagang salamat, maayong gabi sa tanan.